batok COVID-19. Aron malamdagan kita kanunay, unsa ang mga balitabo na angay natong masayra. Mga kaigsuuna, uban sa katong mga panglanto ni si Gunbo, iyang amahan, aniya ang atong taglumala, si Attorney Dan Mary Moon. Involuntaryo nga maapil sa technical working group.
spearheaded by Dr. Litsago og si Jeff Ong ang mga presidente sa Bohol Medical Society. Og niya na giandam ang preparasyon sa lalawigan sa Bohol og sa dakbayan sa Tagbilaran. Among which, gi-identify nila og asa ang mga quarantinas ng lugar. Gi-identify nila og unsa na kondisyon o pag-inventory sa preparasyon sa Galyares Hospital. And then, gi-forma po nila ang mga medical team or frontliners. So, gi-paybaw ta sa akong nakuhan nga ang cultural center og pwede rin Capitol Annex mo'y gihimong quarantinas. So, usan ni ani nga amigo na ko nga mo'y na ako'y direct contact is si Joseph Lamdagan. Dili ni siya doktor but nurse. So, ang iyang di po na matawag o expertise, pero ang iyang gi-specialize is safety nets. So, relative rin yan sa COVID preparasyon. So, dihay, ako na inong duman nga dihay iyang recommendation, gagamahan siya mismo nga ang quarantinas kinahanglan nga idako, no? Large scale quarantinas. So, meaning, aside sa local nga quarantinas, magbutang yung dako aron ma-supervisan o ka ma-monitor yun pag-ayo. No? It will be a collective effort among local government units ang kanang gitawag o large-scale quarantinas as early as April. Oh, so, kung sa netabo sa TWG, then, murag sud sa OFW, then nagkahilis ang technical working group. Murag na set aside ang technical working group kay ilamang gipakadak-an ron ang pag-entry sa OFW kay gipugos kuno sa national nga pasudlo na ang OFW. So mo na i-pronouncement ni Governor Yap. So wa na nagsugod na dito nga secondary na lang level ang team sa Bohol Medical Society o mga doctors. So pag abot din na sa OFW, nagkagidlay. No? Diyan ay mga issue nga dito sa Dawes, way limpyo, watanan, mayot man tingali po itong usaka OFW. And then, din sa crab crab hotel ba na sa Mansasa, and then gida sa lain na pong grupo, gida dito sa Panglao. So in other words, wag yung ingon nga na ay preparasyon prior to sa arrival sa mga OFW. So in one way or another, daghan ng mga hotel nga ilang gikuan kay pa Byron man. Oh, kay wa ko na kwarta ang uwa o kinahanglan nga mo preparar sila ni ana. So wala na to tagda na kay di man na mo'y atong trabaho unless mo reklamo ng mga LSI o OFW. So with the entry sa OFW, ang medical team sa mga volunteers ng doctors na set aside na. Okay. Now, after which, wala yung reklamo ito kay prerogative man na sa governor. So, in other words, ang presence ni Dr. Litsago, nila ni Jeff Ong, napapas na. O ang ipakadakaan na ron ani is ang mga government doctors. And true enough, pag-create sa PIMA, atong April, last week of April, pag-create sa PIMA, improtista tani, usata sa improtista ani. Nga dili ni Mayo, this is
a dangerous organization kay nga no vulnerable ni to corruption. O gani diha na ikuha nila nga unsa tong kuana na mahal kayo. Sa lahutay, in-accept si Governor Yap nga papaso ng PIMA. Pero ang sinprogyod aning PIMA was si E. Damilirio nga former provincial administrator during the time of then-Governor Edgar Chato. So, mo ito'y gidumbol yung pag-ayo. So, meaning, in recognize po ko ni Governor Yap kay maminaw di siya o mga sentimento o mga mo sa mga private citizen. Pero giabolis ning PIMA, pero nagpabilin si E. Damilirio as consultant. Matungwa na lang gani kumuingon nga unsa may expertise ni E. Damilirio. Doktor ba ni siya? Nurse ba ni siya? May experience ba ni sa COVID-19? Eh, yung bagong ako'y musulte, naanagi siya experience. Sunog, bagyo, lino, but not of this level. O gani, prior aning pag-abole sa PIMA, being the ground commander, daghan po siya ipasood din eh. Di ay tulog ka PNP nga pulis, nagipasood din eh, ang madaog-daog po ni E. Damilirio nga provincial commander, provincial director, gi-certifyan po niya. O nga, in line of duty, official business, ana. Di ba, katuo, tingali sila, ordinaryo rin eh. But, sa lahutay, kining provincial director na football, whether katubay ko sa protocol or wa ko kay ba kung sa rason na to. So, muna. So, pag sud sa ang PIMA na wana, pero nagpabilin sa Damilirio, awa na tayo, bahala na ni kung sa. So, gitukod ning Bohol internal task force board, no? So, diya na dayon ang mga pasod sa OFW is LSI Balik Provincia. So, iklaro na nila nga personal expenses na. O mapalipiliyong ka nila. O hotel ba inyo? Bayad ka? O wakay bayad? Ari ka sa eskwilahan. Ang punto lang ani is that dili ang ay maadlo kay nga no identified ang kada sakop of OFW identified ang LSI. So dili lisod nga bantayan, no? Kay ma-identified naman o may contact tracing, dili lisod. Okay, di pareha sa gitawag ron og asymptomatic, no, o local transmission. So, gikurikan ko dire sa unsa ni kaning Bohol Interagency Task Force, amigo, Interagency Task Force, Bohol Interagency Task Force. So, mo ni nga wapay ing lutaw nga local transmission. Wapa. Pero di ay sa memorandum ni Joseph Lamdagan, ako na inumduman, nga kining coastal pabantayan. Kining coastal ba? Dire sa Tagbilara, Dawes, Panglao, diretso na dito, padong sa north. Pabantayan na. And then, ganegotiate na gani si Joseph Lamdagan na ito sa mga coast guards na maunay ko ang gastuhan. Pero gibaliwala na ni Governor Yap o sa mga LGO po dito sa Bayo, Talibon, Itapi, gibaliwala na nila, meaning wa nila hatagi priority.
muna nga naitabo na ang dili angay maitabo. Pero unya na, kaya ato sa ning reviewon, no? So, sa gisigin ni nato, din ingawas ang approval na pod sa sangon ni ang panlalawigan nga nagkantidad og 678 million mantingal ito. Oh. So, unsa may gastuhan ang 678? So, ang ila is that ilang i-improve ang mga government hospitals. O wapa, wana ko kakita sa figura o kung sa mga description nga laboratory o equipment nga ilang paliton, basta dili sibo sa COVID-19. Aning 678 million na gi-appropriate sa sanggol niya ang panlalawigan, almost mga more or less 150 million na niya para sa infra, oh, sa government, murag part to market ba unsa din na, no? So dili ni angay ni iset aside kay ang unahon na to ang kinabuhing bulanon, ang kinabuhing bulanon. Pero I really don't know na unsa ni, oh, kay ilum-ilum naman lang po sa governor, wa man siya mo ingon isigin niya, wa po siya mo ingon nga iset aside niya. So di na taka pangutan na po dan eh, kay basig masuko, no? Sunod ana is ipaibaw ang mga LGUs including ang probinsya nga naay advance nga gihatag ang national government nga gitawag og internal revenue allotment. Mo ni gihatag nila aron ma-justify ang mga galastuhan sa prevention or operation against COVID-19. O gani sa naibalaan ako nga 40 milyones ang gihatag sa national to ira dinis dakbayan sa Tagbilaran. Pag suma total, wa natanawa itong mga parapernalya, mga kinahanglan sa COVID-19, kundili gipalit ni 34 milyones ani gipalit og bugas tagsakasako mo ni gipangatag. Oh, so ang atong gisulti din eh nga based aning advance nga 1 month mo ni gihatagan og gibugato ni Governor Riap nga ang mga LGUs o municipalities will have a responsibility to take care of the LSI and the OFW and the preparation or protocol to be implemented. So muna nga makita ni Moron sa program sa style ni Governor Yap nga nakadawat mi dire o nga positive mo ni ana-ana gipahibaw na nako ang mayor. Oh, and then gi-isolate and then all are under control. But to think of makita nimo nga why transparency. Wa na ta kay baog pilay gasto, wa na ta kay baog ta pila ng bugas nga gihatag o pilay presyo o guban pa. Pero in between ako lang ning gi-recapitulate o nya balikan lang ni nako, no? In the same manner nga gusto sila nga i-implement yun ang protocol. O gani ako, wapa gani, magsugod tong lockdown din eh. O gibirahan na yun ko ni insan ni Paredes. O, na wako nuko ipukuhan, wako maluoy, ana-ana. At tutik nga, huwag yung ko'y kalimutan na to, pero iberahan ko social media. But just, ang ako po is, okay raman to na ko. Ang pangutan na karon, asa naman ang Linda Paredes ron? Nga dagamang violation karon. Si Governor Riap, pagsugod lang daan niya, blessing sa Lubok Market, dito siya. Oh, nabay social distancing? Wah. Oh. Muna nga, kini pagsuroy-suroy niya karon, wapo ni social distancing. Mura ni siya si President Trump. Oh,
Na uglaing tao, inalan stricto social distancing. Labi na ang mga oposisyon niya, pero siya, okay lang. Muna, ang sunod na po dan is kanang appropriation na po nga giaprobahan sa sanggunian panlalawigan o voucher 500 pesos nga gi-estimate ni Governor Yap nga 300,000 families ang mahatagan aning voucher. So matotal ing abot og 350,000. Muna nga sa kabright ni Governor Yap sa figura, ingon siya ayaw na lang. I-satisfy na ito ng 350, ato na lang ni individual noon, muraning masyaw ba? Gumikan kay daghang naigo, nakaigo, i-dividin doon na lang ni 8 kilos. So mao na gibuhat niya karon. Instead nga ihatag ng butcher, dili, bugas. Pilay kantidada ne, watag ibaw. Di sa siya kuha, watag ibaw. So ako po ning dalikyatan later, pinahay gisulti si Attorney Hontanosas, si Johnson, na nahadi acquisition sa probinsya na about 1,700 plus nga NFL rice. Ang hantod ron, wa pa mahatag ang nakuha lang is about 50 bags of NFA rice. Ang uban, wa. Sumone nga ato ning iskutan letter. And then, katong postal, wag yung tumakuhan. Karoon na nga ing daghan ng dina sa isla, sa Malingen o sa Gindakban, muna nga istrikto ko na kuno karoon. O so, pag-istrikto nga, daghan na nga yung natakdan, daghan na nakasun. And then, kining finger pointing ba? Nga, maone, dagang mga taga Cebu, dagang mga taga Buon, kasod gawa sa Cebu. Puro rason. Ang akong gusto nga man, ngayon kong rason, asa man nasayop si Governor Yap, asa may insipyat, dili kay magsigil ang tag, aliluya, aliluya. Karon, ingingaw na po sila nga, gani, isulti ni General Galvez, ha? Nga, Mr. President, sa press briefing nila, Mr. President, I just came from Bohol, and then, maayo dito, mone, and then, sila mo i-model or module sa new normal. Kadumugan na doon, di ba? Ha? Nga, mone, guwapo na ang Bohol, mone, mona. So, karon nabilin ta. Pato po ng isgutan letter. O niya, humana na, di na po tayo ilang gingon nga tourism bubble. Hapit na ta, hapit na. O gani na na tourism bubble, kay gibisita man din si Secretary Bernard Romulo Puyat. Secretary sa tourism. O si Secretary Eduardo Anyo, o kung ako malimot. So, mao na po na, nga, sige na po sila pangarpar, nga, hapit na, back to normal. And then, nainomdom ko, nga di ay donation ni General Galvez sa PRC Laboratory Test. Gikan sa IATF. So, mao na nga, kining PRC Laboratory Test nga gidonate, mga tulo, duha ka buwan kapin wa ni mo mo andar daghang diferensya uban gani money justification niya nga mo acquire siya container van PCR laboratory test. So in other words, makita nimo nga 1 kilometer apart duha na ang laboratory test nato. Pero pila may magpa-lab test sa PRC? Ay, dili, og strategically, kanang usa, ato yun na ibutang dito ta sa Talibon or Ubay. Pero, yung plano ti Alip ang gobernur niya, mabutangan dito, aron mo acquire na po, bayan na po ng probinsya. Ang pangutahan na karon, pila may tinuod presyo, aning container van, ing gawa, gabiding ba ni? Kinsa may nangapel?
Asa man eh, made in China man eh. So muna eh, angay na to ngay pangutanan later. But sa katapusan sa akong synopsis din eh, nga muingon siya nga under control, under dili na under control kay nga no, daghan ng local transmission. Over and above sa LSI o OFW. So, ug tanaw ni mo local transmission, then maglisod na ta og contact tracing ana. O, di pareha sa OFW ug LSI. Nga gi-isolate na dayon nimo, makaibaw na kag pamilya. Pero gipakadak ani gobernador niya nga dili wa kuno siya ingon nga siya mo distribute gyud sa pugas. Pero may mo man nag ipadalang ni mo bas mga mayor ipahatag nganong siya pa man. Okay, nganong man nga naa may kaluhan ng bugas nga gitawag niya contact tracing, ha, umurag ID nga unsa may silbi ane. O karon nagsilbi ba nang imong contact tracing ID nila? Nganong may bao naman dayong kanga mauna? Lisod na gining puro lang ingon, bitaw propaganda para sa kaugalingon. Muna gusto po ko magkakita ng ID o contact tracing card, pero makita na kung nabay litrato ni Gobernador Yap o ngalan niya. Di ba? So, muna akong ikasulte for the meantime. No? O kamo din na nga ganahan mo komentaryo po, then tawag lang mo sa 411-247-501-7911-0949-994-6218 o ang atong text line 0912-066-9414. Utroon ako ha, ang atong linya is 411-247-501-7911-0949-994-6218. Ang atong text line 0912-066-9414. Okay. Now, kung sumay angay na to, diretso na lang nato ni kay Presko pa na. Mingon si Governor Yap nga dili kuno siya makabuot sa pag-abre o pagsira sa Panglao Airport. O gani, si Mayor Nila Montero misuwat o mi-communicate ni Secretary Art Tugade dated September 2. Gumikan kay pagbasa niya i-exclude ang Panglao sa opening of airports. So, wa ma-appeal ang Panglao. So, sa kaap. So, muna nga insuwat si Mayor Montero nga anuman. So ang tubag ani tingali nga ang tubag is why clearance, no clearance issued by LGU to resume flights, commercial flights. Sa ato pa gusto si Mayor Montero, sa ato pa dili LGU Panglao kundi dili LGU Bohol ang wa mo endorse sa pag-abre. Kay imposible dili ma-abre ang Bohol kaysa airport sa Pagadian, airport sa Dipulog, airport sa Osames. So, muna gibakapan pa ang Panglao Airport sa tourism bubbles, gibakapan pa ni Governor nga COVID model pa ta, module sa new normal. I really don't know. So, kani, magkabistuhay na yun ni si Mayor Montero o si Governor Yap.
mahitungod niya ne. E imposible magdili ni Abrihan to commercial flights nga gasige naman ning sweeper flights. Unsa may kalainan sa sweeper flights o commercial flights? Ang kalainan na eh, nga mas mahal ning sweeper flights kay 5,800 ang bayro nun o ticket or 5,400. So in other words, kini round trip na unta ne. Pero makita ni mo nga pagbalik ka na gikan sa Panglao to Manila, puno po. So muna nga, kinsa may nga Captain Bulan eh, imposible guay kasabutan eh. Imposible yun. Muna nga, kinsa man, sulti na lang mo, aron gabaan mo. So, muna nga, why appeal ang Panglao sa August 24 na endorsement sa Kaap? Why endorsement? Muna nga, iklaro ni na to, nga naay daghan nga mga komplikasyon. Ang lisod good ni Governor Yap is laing sulti, laing ang buhat. Ang lisod pagyod ni Governor Yap kay dili gyud siya tatuo sa tinud-anay nga sentimento sa mga yanong bulanon. Muna nga, tanaw ni mo ang iyang style, musipyat gyud. Kay dili siya determinado nga naagyod suot kasing-kasing niya ang iyang binuhatan. So, mayingon siya tourism, diha na po'y protesta sa mga displaced nga tourism nga naapektuhan, workers, displaced tourism industry workers. So in other words, naay daghang disgruntled or displaced nga napasagdan sila for the last 5 months. O gani, nautingkay ni Atty. Hontanosas nga naay gipalit, i-appropriated sa probinsya nga NFA rice nga ang bulyo man 7,185. So kining 7,185 money, the kandidat of 8,981,250 para ni sa displaced tourism industry workers ang hantod karon wa pagyud ni mahatag. So i-compute ni sa 1,250 per bag. Then ang average nga ni is 25 pesos per kilo. Pero kaming gihatag, per 37 pesos per kilo, kaming gihatag ni Governor Yap karon na 8 ka kilo, na moingon siya premium rice, is ga-average ni 62 pesos per kilo. So, waman mangayo ning mga bulano no kunsa, basta hatagi nami. And I think karon wapag yun ni ingon nga nasettle ni, kay mo claim nga waton nyo wa ma-distribute kay waton pag uno tong contact tracing nga card utubig lamot anang 8 ka kilo sa contact tracing card wala muna nga kasigi ni siya pakulo kay nga no kasalig siya sa media nga binayran sa probinsya o sa siyudad inaaman na sila sa payroll. Muna nga, lisod kayo natutuhugon. Muna nga, insulti lang ko, naminaw mo, salamat. Huwag di mo mutuhon ako, salamat. Kay kini, damn if you do, damn if you don't. Huwag ilan yung tagutaguan yung mga positive, unsa din na, namatay, wala ako mahadlok. Nga no, kay mo dagsang man ang sakit, makatakot yun yung pagayo. So, whether ang iyang argumento nga naras isla kay mauni-mauna, dili na tinuod, indagana,
gikan sa Binunido ngadto sa Talibon, unya karon giatake na pod ang tubigon. Aron maklaro ni nato. So ug ilisay lang, may problema na ilisay San Miguel, tulo, de usa, de duha, unya agna, de usa, di miya usa, o usa po sa Kurilya, o nga admitted sa August 30. O niya, unong talibon, di ano po'y upat sa tubigon. So, from time to time, di yun din sila kaikyas. Ano? O, di ni sila kaikyas. So, sayo-sayo pa mga po. Alas CTGs pa man. So, arita sa kansa, ha? Atunay, maayong gabi, naminaw man ang Diyod me. Sa imong programa, o magpasalamat me, ni Gaspar Danggoy, nga mao'y nag-text, nako nga nagsugod na ka sa imong programa. Nagan salamat. Good me, may musta, taga Tagbilaran North me. Oh. Good me, kanaw sa apaman, ihatag ang, unsa na, 8 kilos ni Artyap sa Antikira, di man ka na kwarta niya. Good PM, maminaw me, dire tip-tip district. So, si Rio. Good PM, mayor, nindot dyan, imong programa. Nindot sa gusto maminaw. Umuto. At tunay, mayang gabi, naminaw me dyan sa imong programa. Huwag magpasalamat me ni... So, mora na. Kaning uban, personal na. Di na lang na nato. Sa usa. Itong kuha, nalang ma ataga, kuha-kuha noon na ito na yung maglisod ko. So, pwede mo makatawag, ha? Anong makakuha po mo? O, dong, palayog, dawatan ang kolon nila, ha? Roda, Baya, Dumapias, Bautista. Good evening, Mayor Dan, Edgardo, Senior Reformina, mayang gabi. Ian Guarin, mayang gabi. So, share pages related. Ang mayor umabot sa Baclayon, si Mayor Gingging naminaw, o si Kuya Dudong Horsos naminaw sab. O nga akong kumpare nga si Liloy Pabiusa, si Dudong Hamiro, si Brite, si Jane Gonzalez, dagane din eh. O si parin ako din sa Chudisako, si Makoy. Oh. Good day, me. Ito na, minaw minin mo. Dire sa La Paz Cortes. Oh. Di po'y pare, dire na minaw. Di na lang kumusulte kinsa. Oh. Libertad, Baclayon. Oh. So, muna yung itong ikakuan din na. No? Asa na tadapit ito? So kining mga mas maya tingali ato na lang pong insulti kini no. So ang anay kuan din eh minsa eh, sa COVID-19 update as of September 7 2020 karon ha. As of September 7 man ang tabangan taon po ko eh luoy na kayo ko. As of September 7 238,727. Unya na lang na, no? Ang ako untang isulti din eh, ang kanang sa Bohol o pila na. Basta ang akong naibawan, kung naminaw mo din na, at agi kong total, basta sa akong tinamban nga, is 72 na ang local transmission. So mas taas ang atong local transmission kaysa ipuno nimo ang positibo sa LSI o OFW mas dagan no. Oh, so mo na akong iga sulti lang po din na no.